Gani si Alex, bag-o pa lang gyud na human ang iyahang nindot gyud kaayo nga balay. Agoy ka, grabe ka nindot sa ilahang minimalist kaayo, Lex. How is it growing up? Imuhang daddy, tag-iya sa sikat ug dako nga kumpanya sa Mindanao. Unsang klase ang pagpadako ni Sir Larry sa inyo? Dili kasawayon sa mga classmates. Ang tag-iya man mo ilway-ar yung maging ana. Wala pa sila kahibalo. Hantud second year, wag sila kahibalo. Wala gyud ko nagpaila nga tag-iya mi ani, papa nako ni. Kay ang akong huna-huna, magpaila ko, pasig magpalibre ni karon o unsa ba karon. Wa man ko ikalibre sa ila. So, sa atoang nakitaan nga episode ng Chit Chat with Sir Larry Y. Rubinos, nahisgutan na mo ang about siya mga anak, no? Ug nahagipod sa kamera dito ang usa siya mga anak, si Alex. Karon kani si Alex, ang iyahang balay narapod sa atbang aning mansyon ni Sir Larry. Mo nang atoa na siyang i-house raid. O ginagmay nga Chit Chat, no? Siyempre kay Alex, kay paratis makuha po na to ang POV sa usa ka anak sa sikat nga kumpanya din sa Mindanao, ang LYR. Sudlo na to. Ay, sorry. Lex! Hello sa inyo, Alex. Sa programang Binisaya Chit Chat ato ni makauba na to si Alex Rubinos. Anak ni Sir Larry, timing gaayo kay bag-o pa lang gyud na human ang iyahang nindot gyud kaayo nga balay pero para nako mansion perting dako ha. So mao ni ang mo welcome sa imuha. Yes. Kamoy nagpili ani. Kami ang nag-design tanan. Actually naami architect, baguhan nga architect pero daghan na pog experience, no. Ang imuhang wife ug ikaw maoy nag-decide gyud kung unsa nga klase nga balay ang inyong ipatukod or yes, kami gyung duha. Ay, wow. Naalay part sa balay nga okay kay Mrs. ni. Okay. Naapoy part sa balay nga ako apod yun. Pag abot sa details, kay Mrs. yun. Kay Mrs. na yun, no? So siya ang nagpili sa mga ingon ani. Yes, yes. Kani asa man ninyo ni ginapamalit ning mga ingon ani? Gi-order na mo ni. Gi-order ninyo ni. Gi-order na mo ni. Kani unsa man ni Legs? Solid Furnitures kami gigabuhat. Actually, this is the first business nga gi-venture sa akong father. Mao na pud ni karon nga naa na pud tay mga customized furniture kay ang amo ang ginapang gawas nga mga design is mass production, mga pangmasa, no? Okay. Pero pwede pud ta mo customize na karon. Naa na tay ginatawag namo nga business nga Oren. So yes. Si Oren unsa man ni siya? It's more on customized furniture. Yes, personalized. So, from sofas, solid furniture, kitchen, even wall cladding, no? Basically, maski unsa nga interiors nga pwede na mo ma-incorporate ang among products, amo ang ginabuhat. So, mo na siya ang isa sa businesses sa LYR, which is gunit nimo. So, ang makita nato diri sa sulod, mao nang inyo ha. Kani tanan nga interior nga makita ninyo, Oren ni tanan. Pag sulod nato dinhi, makita nato dayon ang receiving area. So, natay couch dinhi. Kung nami bisita, dinhi maghulat, no? Okay. So, naa siya'y break karon sa amo ang sulod. Pero istorya sa nato imuhang door, Lex. Murag ang door, maperting dakuha gyud sa ilahang door, man. Unsa man nga klaseng wood, Lex? Hardwood. Yes, this is Nara. Mailang gyud nimo ang dato kung sa door pa lang daan, dako siya hardwood. Kani nga door, asa man ipadong, Lex? Documents room na mo ni siya. So, diri ka usahay mag-opisina? Yes, yes. Usually, ang nagalingkod kanunay din si Mrs. Okay. Kaya ako, pag mag-office ko, naamang gyud ko sa amo ang office building. Unya, documents room na mo, dili ganin ako unta ni ipakita kay dapat concealed ni, no? Pero since nga product man namo ni siya, mao ning trabaho sa Oren karon. Dili na to makita, wall lang gyud ni siya. Nindot. Kung tan-awo nimo murag way natago diha, pero naa tanan ni siya. Ang tawag ani Lex ngingon. Unsa ni nga klase nga design, Lex? I think Muji ni siya nga inspired na design. Okay. Daan na ta diri mo agoy ka, grabe ka nindot sa ilahang. Mao ni ang imuhang living area. Actually, this whole space is 3 space in 1. Naatay living,
living. Dining and kitchen. Ang imuhang idea ani Lex nganong giingon ani manimuning. Sa among family, close gyud mi tanan. Even sa mga ig-agaw nako, especially ako mga ig-agaw, close kay mi. So this is designed nga dili lang sa amo gyud. Sa whole family pud gyud siya. Gusto pud namo i-reflect ang amo ang kuan ni Mrs. Personality namo nga open kaayo mi ba. Kani siya is mo na to imuhang man cave. Pero before ta mo adto sa man cave, iandam ang isa ka kamera kay mag-chit-chat mi ni Alex. How is it growing up kaning mo dako ka nga imong daddy tag-iya sa sikat ug dako nga kumpanya sa Mindanao? Unsang klase ang pagpadako ni Sir Larry sa inyo, Alex? Iyahang pagpadako gyud, disciplinaryan gyud siya. Nidako mi nga may kaya ang among ginikanan pero wala mi luho. So di ka kaingon nga, Dad, paliti ko ani, wala mo ingon ana? Wala. Mag-birthday mi, budgetan kami niya gamay kaayo. Palit kag unsay gusto nimo maora na nga budget. Tanan nga butang nga makuha namo. Bata pa ko, 5 years old, 6 years, 7 years old. Makapalit kog butang ana. Ako agyo na alagaan kay kabalo man ko nga every birthday lang nako ni makuha. Mag-eskwela pod mi, dili gyud mi ginahatagag baon nga dagko. Naay baon gamay ra gyud. Kanang igo lang gyud nga di ka maglaway, na lang kay makaon yun gyud ana lang. Pero dili pod ingon nga ipa-feel pod sa imong daddy ba iyang mga naagian nga kalisod. Provided gyud pod mo tanan like Makakaon accommodation. Yes. Kaming duha sa akong ate kay sunod-sunod raman mi. Isa mi kasakyanan, napod mi isa ka driver. Pero in terms of kanabitang murag allowance kanamingon ana Alex, pili allowance ninyo. Pero gamay ra gyud. Diskarte na lang gyud. Mauba. Kanya-kanyahay na lang mi diskarte sa amo ang baon. Kalingi gani ko sa akong mga classmate nga tanaw na ko, pwede magyud ko hatagan sa akong amahan nganong di man siya kahatag pareha sa akong classmate. Ana ba? Nga sahay gani malibre gani ko didto. Kay wala man gyud ko, motipid man gyud ko. Hantod nga ang 1 week na ko nga baon didto, ako man ang itipid gyud. Dili kasawayon sa mga classmates. Ang tag-iya man mo LYR yung mga Wala ana. man sila kahibalo. Hantod second year, wa gyud sila kahibalo. Wala gyud ko nagpaila nga tag-iya mi ani, papa nako ni. Kay ang akong huna-huna, magpaila ko, basig magpalibre ni karon o unsa ba karon. Wa man ko ikalibre sa ila. Oo, tinuod. Unsa may need nako nga magpaila ko nga ang akong purpose din himo eskwela man. Actually, ang isa ka branch namo diha sa Davao, agi-agihan ra namo na. Uy, magihan ra namo na ang guard po dito, amo pud kaila sa ako pod. Unya, ang ako apong naong sa una sagoy ra pud kaayo pod. Nahibalaan ra na nila mga third year na. Niadto sila sa balay kay mamistag yun daw sila. Dili ko gusto. Namugos man yun sila maayo. So sige, ang ako auntang palupok ato, balay sa kong angkol, ana ba? Sus na timingan man yun nga pagsulod namo, na ay bisita akong papa nga ilado pod, nya pagpaila-ila, oy pare, anak di ay nako. Ingnan pa niya akong classmate, oh, dada sa imong kuan kay puno na dire, dada sa imong kwarto. Natutso ka. Natutso ko. Anak kag LYR. Unya, pero unsa man to gikonsabo nimo ang mga katabang ninyo? Giingnan ako. Si Daddy raman akong dili makonsabo. Mga katabang, mga guard. Kay balo na, basi pag ako gani, pag umangkon ko ha, na ako'y bisita nga taga Davao. Wa po sila ingon nga murag naluoy sa imuha sa una. Murag Nay-uban nga, mailad na sa ako abang. Na ako'y ubang classmate po diha. Dili kayo katong mga close kay nako nga barkada, pero katong ubang classmate po nako. Magdali kog kaon na. Dali kog kaon kay para mahuman dayon ba. Human ako kaon, mutanaw ko na sila magkaon sila nga enjoy kay sila. Maluoy pa sila sa ako. Ang uban, oy muhaning isa ka sumay ana. Diskarte lang ba, diskarte. Kanya nahilig po kog duta gyud sa una. Nang suko kay as daddy sa ako. Kana magduta mi usahay, magpustaan ay. Isa man gyud ko pang bato kay hawd man pug ko sa una sa among grupo. Ako usahay ang modula, pero ako'y pusta, sila yung pusta. Ana ba? Dito ko na-amaze nga murag ang imuhang kuan is nganong magpailamang ko nga anak ko sa LYR nga ang imuhang tuyo number 1 miskwila lang. Ikaduha basig expectation sa imuha, kwartahan kaayo ka nga wala man say anak kada ko nga kwarta kay grabe ang pagdisiplina sa inyo pag-abot sa paggunit og kwarta. Ana gid Lex. Mauna ang ako ang maingon nga gwapo kaayo pagkadala sa amoa nga mga anak. Especially sa amoa pod mga igagaw nako. Nadala gid mi niya ni daddy. Kumbaga ba, mura na pod siya patriarch gyud sa amo ang clan kay ngano. Sa una nagadako mi nga mag-igagaw. Wala mi nagdako nga hala, mas mahalon akong gamit. Right. Mas gwapo ko gamit sa imo. Dili ingana amoa. Right. Magpahambugay mi kung mas dako mig natipid. Palit mi og gamit, ballpen. Dinhi ko ni palit, mas barato ning ako. Ana ang amo ang upbringing nga kanang mo kuan mi magpahambugay mi sa diskarte. Dili pagpahambugay sa gamit. So nidako mi nga ingana kay kami pud tanan mag-igagaw, kami nga mga anak ni daddy. Wa gyud mi niya gibuhusan og luho. Yes. Di ba? Pero sa una ako nalipay ko nga niagi tag ingana kay we are built
to be, maski unsa nga mga adversity mo abot sa imuha, Yes. nakaagi naman ko ani. Yes. Ipadako ko nga ready ko og Yes. mga discomfort, mga ingana ba, na ako'y sipyat, na agi consequence, ana Right. ba. Nagsugod man mi sa pinakababa nga posisyon gyud. Ay, wow, ni Agi gid ka. Ni agi mi, kami Okay. kami tanan karon nga mga anak niya ni agi gid mis pinakababa nga posisyon. Unya dili gyud na siya mo increase og sweldo, dili gyud na siya mo promote, ug tan-aw niya dili pa mi Ready. ready. Ako dugay kaayo ko nag-receptionist, nag-loans clerk, mo atiman og customer. Dugay ko diha, nag-cashier ko kadali, kay dali ra man ako nakuha ang cashier. Then nag-encoding ko, nag-field pagani ko kadali, pero gibadlong si daddy kay giingnan siya sa iyahang mga igsuon ba nga to may tawag toto ba. To tama man na nga i-train nimo imong anak. Pero imong anak kung mailhan na kinapon na. So mo to wala na kun niya ginapasi ay ginapakolekta. Right. Pero gipaagi gyud mi niya tanan. Dugay kay ko na promote bago ko na branch manager. Actually nag branch manager ko wala ra pug ko ni tingog. Pero ang akong sweldo pang receptionist ra. Wala ra ko ni tingog kay unsay isugo sa imuha, trabaho alang mao ra man gyud yung sugo sa amo. Ingana mi ginapadako Amazing. niya. Kung unsa man ang naa nimo ron, dili ni tungod kay dato mo. Tungod kay gihaguan pod nimo ni. Yes. Brag ana Yes. gyud. Oh. Anhi sa ta sa imuhang couch nimo nga high ceiling gyud siya. Grabe ka amazing aning lugar gyud maka in love gyud ning lugar. Dinhi di ka mo tan-og TV, pwede mo diri mag-meeting. Mao na akong ginabuhat karon. Pag naami quarterly meetings, ongoing nami nga nagapa-meeting ko sa akong mga Gamitin ka tao diri. dinhi. Motorized na pud ning Motorized imuhang. ni siya, oh. Isa pud ni sa makadetermine ha kung dato kay na ay mga tag-as nga kortin. Tapos kani one of my favorite ko ana, isa sa mga in English niya angkol kay syempre dato mga. Isa sa mga ganahan ako diri kay ang ilahang kaniba over very zen gyud kaayo mo nang concept ninyo ani kay zen. Kisa bay mag-expect nga very modern kaayo ang imuhang palibot, minimalist. Yet dinhi sa tunga na ayo mo ra og gubat-gubat. Kisa man ning idea Lex? Amo gyud ning duha ni Mrs. Inyuha gini nga gusto kung na ano mo decide. nga na ay natural feel ang sulod sa balay. Right. Mao to among naisip is mini garden nya nag-conceptualize mi nga niabot ani. Kani siya Lex, this is still part of Oren. Oren ni tanan. Ay, wow. Kani kitchen island, the whole kitchen cabinetry tanan. Oren ni tanan and the design ani mao ni akong giingon nga naay part sa house nga si Mrs. lang iyaha gyud ni. Kaning imuhang kadyot lang kabinet ni no. Kabinet. Pindot. Unsa man ni pinduton? Ato. Ana. Oh, diba? Automatic ang pagsarado ani. Pindot ra po ng kilid. Ladies and gentlemen. Oren gihapon ni Lex. Oren ni tanan. Oren gihapon ni. Mauni ang pantry. Yes. Another project ni Ma'am. Yes. O, diba? Actually, gusto po yun ako ni. Siya ang nag-conceptualize. Wa na nako sa gihilabtan yun. Pagkakita nako, gwapo yun. Okay siya. So anyone can just come in manguha dire. Dili po. Dili po. Dili ay. Ningutan na ko no kay manguha nang ta si angkot og pepero. Kini mga luto din kay kutsinilyo man ka, di ba? So dire sa ka magkutsinilyo. Yes. Mao ni ang imuhang Oven na to. Nga maka-cater yun siya og kutsinilyo. So, special order yun ni siya. Ang iyahang kalapad, mas taas yun siya. Kani, LYR product po ni. Ay kani. Ay mauday nitong Mao na itong- katok-katok na musiga di. Uy. Ano kuya man? First time na ko, Lex. Mao ba? Kasuway og ingon ani nga reflex nga magkatok-katok, Lex. Kani nga to ang baktasan karon nga LYR stairs. gihapon ni? LYR ni. Wow. So actually, nami partner sa glass, dili kami nagataod sa glass, pero kami nagataod sa wood. Tanawo ninyo diri, mao ni ang view sa ilahang living area. Dinhi mi usually naga-picture taking. Lami gid siya for pictorial. Unya lami kig effect ang ilahang chandelier ba kay drops bitaw siya. Ora ana bitaw siya dating. Before silang guest room na sila mini lobby. Ang ginatawag na mo ani is family space. Kay wala mi nagabutang og TV sa kwarto sa among anak. Kay para kung gusto siya mo tan-aw mo gawas gyud siya or mananghid siya sa amo. Para malesen ang screen time, mga ingana ba. Right. So, mo na ni siya. Yes. Para sa guest ninyo. Huy, kalami ba diri? Di ba? Pwede diri duha. Duha. Pwede duha. Pero, nani, kaugalingon niyang toilet CR, and bath. yes. Okay. So, na toilet and bath. Sus, morgi kag nasa hotel, no?
Kani dire, kay kisa man eh. Kay Kiana. Hi, Nana. Hi, Nana. Oh, no, good. Very cute ang manay ang imuhang ang daughter. This is your room, Nana. I love your room. So, you have a very beautiful room, Nana. Karon, diri na gid siya katulog or Yes, nagkasalo dali na. siya? Ay, wow, very independent si Nana. So nanata sa Pikas side karon ha. Another guest room. Yes. Sa karon gibutangan pa namog mga luggage. Luggages. Kani ang pinaka-nice og view gid Alex. Tanaw ninyo. Kani ang iyang view lang man ani nga guest room. Ilang ba ang basketball lang ni Alex. Diri gadula kamo nila James by King. Himi kadula. This is our linen and laundry area. Diba naa sila linen og laundry area. Dinhi mi naga Washing. dinhi na pod Nana po ni sa LYR. naa ni sa LYR. Po ni sa LYR. Diningon ani di. So high-end kuan pod, high-end nga mga appliances naa pod sa Na LYR. gid mo kompleto na gid ay. Yes. Kani washing and dryer. Washing and dryer. And dryer. So, welcome. Ay, tanaw. Dayon. Murag maulong kung musulod. Uy, murag dili man ko karapat-dapat magkasulod pero musulod gyapon ta. Ay wow, minimalist ka ayo Lex. Grabe ka minimalist. So pagsulod nimo sa master sa inyong room, dinhi mura og naapod mo kaugalingon Sala. ninyong sala. Kay karon pa Daybed ang tawag ani daybed. Pwede ka nga himong couch nga pwede ra pud nimo tulugan. tulugan. Yeah, Daybed. pareha lang gihapon ang amo ang concept sa uban nga open siya. Open, Usually yes. biya, Meron siya. kung naay masters, naay siya division. Right, Wala right, gyud right. division kay gusto nako kung natas kwarto magkita ay gyud ta. Ayun ana dapat way tinaguan. Di ba? Open gid ang tanan. And then dinhi Computer area nako. Nagadula ko usahay. Right. Trabaho gamay. Personal mo na nga personal mo nga space. Unya, Pwede ka maka-check diri sa CCTV. Yes. Pwede na to tanawon eh. Mag-click na to ni Lex. Kasi gadula ni diri. Nay gadula sa iyang kwan eh. man cave na ako Ang iyang ang poker man cave. table. Pwede na to ni matanaw kinsay na diri Lex. Mas Ay, kuan na to ni. Wala na ko Dili na makuan. Kay murag na familiar nga naong diri. Murag na ang inyong idol nga si Bite King dito. Murag duwa-duwa na sila dito ah. Kabalo ka Lex, na-appreciate na ko to ba nga kanang murag one big space lang siya nga murag flowing bitaw siya. Yes. Minimalist ra gid siya. Wa gyud kay makita nga daghang kig mga sasaw. Kani, display rack na mo ni, pero palagi na mo Wala nabutangan pa. chit. Ayaw ka bala ka, magregalo ko si Mog display diri. Ah, sige. Naong nako, nag-ana sa inyo. Kani siya, murag morning imuhang murag coffee table ni. Coffee, breakfast table. Naka-breakfast na mo ni ma'am diri, Yes, wala pa. yes. Naka-breakfast na mo diri. So, pwede na mo mag-request nga, ipadala diri ang pagkaon, murag ana. Under the weather ang paminaw. Right. Unya, ang diri, mao na ni ang inyuhang, Mao ni ang amo ang huy kadak. wardrobe. Actually, na-divide among wardrobe, his and her. Mao ni ang her. Mo ni ang her. So, mo ni ang closet ni ma'am. Ay, wow. Ang si tawagan ni? Mechanisms and accessories. Mechanisms. So, Okay. wala pa nagamit for accessories ni siya. Wala pa ni. Ay, ang shoe, ang sabi, shoe rack. Shoe rack ni siya, integrated siya nga Ay, wow, matuyok-tuyok. tuyok nimo. Kung makita gyud nimo ang nawong niya, Kuyaw, orange gihapon nino. oren gihapon ni siya. Pagkakuyaw, uy. Tapos, mo na ning imuha di relax. O, lahi gid basta babae no, kay mas dagko gid sa babae, kabantay mo. Mo na yung mga collections nimo diri nga mga sapatos, Lex. Dili good collection good. Ano nimo mga sapatos nimo? Oh, sinuot gyud ni tanan gyud. Grabe ka lamitan naon. Very organized. Hala, uy, grabe ka. Na-amaze na ko. Wala na gyud. Kinahanglan maning kamot yun ta sa kinabuhi aron makaingon anita, no? Mo tong na-mention ninyo ni Daddy nga swerte ko no siya kay buutan niya mga anak. Yes. Niingon siya nga swerte mi kay siya among amahan. Yes. Both are true but the heavier ana swerte gyud mi tungod sa iyaha. Ang upbringing ni Daddy sa amoa is bugat pud gyud ang sense ba Yes. nga nidako mi natun-an namo kay Yes. ngano wala man ko nang hinambog no nga unsay naabot na ni Daddy o naabot Yes, sa among yes, family yes. pero nag number 1 taxpayer na siya for how many years diri sa Tagum. Pero hunahuna kanus baka nakuan nga uy anak ni LYR ingani kanang wala gyud mi ana dili Yes. gyud mi mo murag ingon nga magpapapil gyud og maayo Yes, no yes. as much as possible focus gyud ang among oras ug ang among attention
sa amo ang negosyo. Ang karon kay kami naman gyud nagsunod. Ang ginaingon ni Daddy kay syempre asa man padulong ning iyahang gihaguan sa amo ang gini mga anak niya. Nagistorya mi ana. Kami pod ako hunahuna nako, chit pwede ra gyud ko di na ko manarbaho karon. Tinuod. Pwede ra man gyud ko dili na kay maghulat ra man gyud ko. Og grasya kay naa naman ang grasya. Dili naman ako ingon nga kailangan pa ko mo kayod og maayo kay para makuha nako akong gusto. Maski pag muundang ko karon, makaingon ko nga pwede na gyud nga mag-relax na pero akong nakita gyud nga nidako ko og gipadako sa amoa nga lesson ni Daddy is ang iyahang dream and dedication para sa iyahang kinabuhi, which is ang family. No? Ang iyahang family sa una nga ginapasabot is kami lang yun ang iyahang asawa o iyahang mga anak. Mao pa nang una. And then naapil ang iyahang mga igsuon, no? Nidako. Habang nagagrow siya as a businessman, nidako pud ang iyahang family. So karon kani mga empleyado namo sa LYR ginatawag yun namo nag LYR family. Oh. So the responsibility of gusto nimo nga okay gani imong family is niabot ni kuan na pud siya sa sa amo ang mga employees. Kana matungkad na namo na nga mga anak niya. Ang dili pa namo matungkad sa iyaha kanang iyahang pagtabang sa community na gyud. So moabot sa point nga moabot pud mi diha, no? Pero sa karon napa na sa iyaha. Kami focus gyud mi sa amo ang trabaho kay para tanan na narbaho din himaalagaan namo. Unsa dili nimo pinakamalimtan nga leksyon nga gihatag si mong papa sa imo nga nitatak gyud siya? Ang akong dili malimtan, although og paminawon siguro ni sa uban, negative siya paminawon, pero nakita nako lawom kay ni siya sa kuha. Ang iyang giingon, wa gyud kay matiti dinhi og di ka motabang diri. Mao na yang giingon sa ako. Hindi ka motabang diri, makapaningkamot gyud kag imuha. Oh, ang iyang kuan po din higit as family business na to. Mao nang gisigundahan niya nga dinhi ta. Tabang gyud ka dinhi. That is why ang pinaka dako nako nga hugot gyud karon kung unsa mang decision making sa ako ang life, ang first gyud nako nga gina-consider family gyud. Mao tong iyang giingon nga wa kay matiti kung dili ka motabang dinhi. Pero in retrospect, gitan-aw nako to nga life lesson to nako. Sakto to nga iyaha kong giprangkahan. Ako swerte kay ko kay halos everyday naag yung ko'y life lesson madungog gikan kay Daddy. Sahay, sakit sa dalungan kay mga saba man na siya, mo disiplina man gyud na siya. Pero kung mao lang gyud to ang imong sundon, maging positive lang gyud ka, kwaon nimo unsay positive niya nga giingon. You take away the positive, mao na ang imuhang gunitan. Tama man gyud, naa man gyud kay makuha nga tama. Unya nagkasinabot mi karon sa family, magtinabangay gyud mi dinhi. Nganong pa mang mo palayo pa ta nga pwede naman ni nga padakon pag nato ni maayo. So naa na mi diha nga point. Kato nga lesson nga gihatag niya sa ako. Hantod karon dili ko kalimot. Dala-dala gid nimo permi. Dala gyud nako kay didto ko nakat-on nga I have to build myself up. Sa una, makahuna-una ako nga lami ang mag-rebuild oy. No. Oh, lami ang mag-rebuild oy nganong inganion man ko nimo nga. Gibuhat gani nimo ni para mahayahay imong family. Pero karon na realize gyud nako tanan sakto. Naagid ko'y value sa tanan nga blessings nga moabot sa ako gina-value gid nako. Dili lang ko pwede nga tungod kay naay gi-build ang ako ang father, mupatong lang ko kalit sa iyang gi-build. I have to build myself also. Mao na iyang gitudlo sa mga anak. Dili pwede nga na siya'y success, musakay mi sa iyang success. Dili. Kami nga mga anak niya, kung naa siya'y success, mugukod mi sa iyang success. We will be standing on our own success ba. Paningkamutan ninyo. Paningkamutan gyud. Maunang imuhang basketballan. Kasi tawagan ni nga court like Outdoor half court lang. half court. Kini mural taga dinhi lang pud ni. Nga artist. Local lang pud ni. Si Kim Saren. Grabe kanindot yun. Daghay ni duol sa ako nga gusto mo pintal dinhi pero trabaho. ako i-promote na tong lokal. Correct. Mo nang local artist gyud ako ang pero grabe ka gwapo pud ka. How good siya. Grabe ka gwapo pud. Ang landscape pud ha kudos gyud kay madam. Pwede na ta diri mo sulod sa imong man cave. So man cave gyud ang tawag ani no. Man cave. Dinhi na atay poker table, nakoy bar dinhi, nakoy mga display. Ang mga alak nimo wala pa ni na wala pa napunduhan. Na ako'y wine cellar diha nga gamay, wala pa nabutangan. Ang tanawang iyang arcade diri oh. Dali lang. So pwede ka diri magduwa. Daghan pa ko gusto ibutang pero anam-anamon lang gud butang gud. Naay sariling barber si Alex. So diri magpa-home service na lang kasi mo ang service ko. So nagyud kay barber gyud nimo pagalingon. Oh, naapod. Unya kani diri unsa man ni pag mag long distance ka unsa man ni? Actually oren gyapon ni.
Orange ya po ni? Kuyawa, no? Kita na ini trabaho ani. You think we make, mao na ang among tagline. Wow. So kung nakaipabuhat nga kaya lang sa amua, buhato na mo. So, ang imuhang training pod kay Nana, same sa agian mo nga training. Dili na ko masundog tanan, Dili pero tanan. as much as possible, ako ag yung ginakuan sa iyaha ang pag-value sa mga butang. Marag, you have your own way pod of pagpadako. Lahi po. Kay Nana, lahi mo ang mga dynamics. Dili naman musugot ang partner nako nga mamunal ko. Mao gyud. So, napo kay mga alaga diri. Na ako'y alaga, tortoise. Tortoise, tapos Corgi. Napo ko'y corgi. So, kani, Nga. kisa gani nga karakter gani, si Ugwe. Ugwe. Nga pila ni katuig, mga pila katuig ni sila mabuhi. More than 100 ni o Yes, sakto pagkaalaga yes. ni. Salamat kay Lex. Salamat, Grabe ka Lex. salamat. Appreciated na ako. Di ba, ingon ana ba ang leksyon nga matun-an nato sa kinabuhi nga dili tungod kay gipanganak ka nga dato pasabot ni ana hayahay na imong kinabuhi. Daghan gihapon kag magian. So unsa na lang kita ba mga sama nato bitaw no nga wala ta gipanganak na dato. Kinahanglan nga maningkamot gid pud ta. Pare-pareho ra gyud ang tanan. Anak kag dato, dili ka dato, anak og dato. Moro gyud ang keyword, maningkamot gyud ta sa kinabuhi. Diba? So we have to change our mindset. Daghang salamat sa programang Binisaya Salamat, Chit-Chat salamat. ato ni Alex Rubinos. Chit-chat ato ni programa para sa tanang Bisaya. Chit-chat ato ni inspiring, entertaining talk show sa mga artista. Anik na uban pa, chit-chat ato ni. Unsa naman po na? Ibalhin pag yun na diha. Kuyawa na Gucci? Kagisa man yung chinilas diri. Anong ibalhin man ninyo na diha? Pambalay ra niya. Kisa ni imo ni chinilas Lex? Gucci. Wala, pambalay lang niya ang Gucci. Pati ako mga amigo, pang abusuhon. Ako ani pa. Grabe, ay. Masinsa dyan kayo doon. Nagbahay ka nga gipilay lang ko nimo. Pero Lex, salamat kayo Lex. Salamat Ug, sa pagbisita. Siyempre magpasalamat gyud ko sa kuang higal. Ali diri Senator. Ali magpasalamat bitaw di magpasalamat gyud ko sa mga amigo sa tinuod lang ug dili tungod niya. Pag sure. Dili gyud nako mailhan ang LYR. So ani lang ka simple yung uncle. Who are your friends? Torres sa Tagum. Who else? LYR. Diba? Rubinos. Ana lang ka simple. Tropa. Oh, diba?